Ano huot man kaya kong dughan? 1,000 years ko ni gidala pero nanuhantod karon. Mag 2,000 years na. Tuot gyapon akong dughan. Oh my God. Puro kagola lang akong gibati. Puro kagola lang ako na feel. Ano sa man ko malipayon? Ano ka diya, Lisa? Hilak-hilak man ka? Nag-uol ko. Ako nasuko. Ano nasuko man ka? Naglagaw ko sa kong bana. Lami kayong pisik-pisik o gilabay dito sa pa. Oh no. May Ay paghilak-hilak diya. Kay alibang-alibangon sa kong dunggan. Napalagi ko sa kasuko ay magsurang-surang. mas okay na lang na imo. Kay nasuko ka ako. Kay suot ka akong dughan. Kay gool kayo ko. Una ka nasuko man ko kung dunggan. Wala mag-hoop. Labo pas nag-hoop. Ano sa naman na tuiga? 3,000 years na. So mani. Hinom na diya sa baali mo. Ay pagsurang-surang diya. Basit ikaw akong mapamuntan ron. Uy, nalagay mo dire sa. Nanong biglaan mo dire? Sa may labot mo? Ano ka? Muna lagi kagkuan. Nabigyo pagita sa babaw? Wala nahadlok ko. Nahadlok ka? Pagkataslakan sa Ano nahadlok man ka? Bulong, murag na eh. Nanay, ang sunod-sunod ba? Asa mo nang kasunod ni mo, Bi? Ba't nahadlok ko? Nasuko. Naguol. Nahadlok. Unsa may tambal ani? Kana imuha, sa tambal, nang imuha, praning ra ka. Imong kasuko na ni tambal. Una ni tambal, matigok mo ba na, mawag ta kasuko. Imong kahadlok na ni tambal. Na, di ay. Ipi yung imong mata. Mao na para mo wag tayong kahadlok. Oh, mao na. Wala ko makita. Oh. Uy, mga Inday na unsa mo dire? Kang nagbarog mi dire. Ako naglagot ko, nasuk. Gusto naman tan ako magpa sarang doon man silang duha kay nag-uol lagi ko. Ikaw nag-uol. Nagdiri bungusa na. Nasuko. Nasuko. Oh, Nagdiri bungusa. Murag na kahadlok. nahadlok. Tanaw na ko, di ba? Di ka mahadlok. Agad pangutana ni baba. Unsa tambal na nani? Tambal ka na. Unsay angay na mo imnon or buhaton or Ay kabalaka. Ay kabalaka na kay kabanganta mo. Na dito kong amiga si Dambing. Muayo to sa inyong kaguol, kasuko, ug sa imong kahadlok. Na dito. tinuod ka na? Mubayad na muna ko. Magaling kang Bayad. kupal ka. Di utang lang. Wala pa may kwarta. Utang? Wala mi kwarta. Ako kuan ra ko kasjira. Kasji. Aron mahuman. Aron maayo. Kasji. Kasji. Bidon cellphone na. Nabili para kong cellphone. Ay, unya rag maayo mi. Oh, basi niya dili na tinuod Oh. ko. Utang Ah, na, utang. sige, atuan niya si Dambing. Asa dapit? Dito, sa pikas bugtod. Dito. Unsa mo sakyan ana? Pagsakay mo sinilas. Wali ungo nga to. Oh my God. Why ungo pero nakikik. Tara na, ato na to na pa naman. So, atuan niya. Aron mahuman. Atuan niya ito. Dali ay asa wala na layo pa na. Sus. Sa na uy. Dali. Ano ka? Nasuko ko. Suko ka? Ano nasuko bang ka? Ay nahadlo ko. Hadlok man ka. Ay naguol ko. Ang saday mo. Wala. Ang saday mo. Bi aron mahuman bi may pato na nang kuyugon bi. Bi aron matambal mi. Kaya bi Tambal mo? Tiha oy. Kuyog ko. Nasunod ka na. Siya kay nasuko. Ako nag-uol. Siya kay nahadlok. Ikaw kay naatanan. Natanan ka. Tama kami. Tama kami. Okay, Dambing? Ako. Mao na ni. Name! Manilin! Manilin? Next! Ops, Gcash ni ha. Number sa. Hong-hong lang. Okay, next! Next! Next. Isa. Gisa? Hong-hong number. Okay. Next!
Next! Imang. Imang. Number. Okay, next. Next. Saryo! Parunga! Name. Name. Number. Linya. Linya. Okay, tarong dito. Ana, diri ka. Inday. Inday gamatoy. Ikaw po, dara. Okay. Ano nagpalayo man ka, sir? Okay, diri ka, sir. What are you feeling right now? I'm angry. Bird. How about you? I feel sad. Sad. You? I'm scared. I'm scared. How about you, sir? Sukogo! That's all? Tatlo. Okay. Kailangan niyong ilabas ang sama ng inyong loob. Kailangan niyong gayahin ako. Ah! Like that. Ang naon na mo para magawa sa mo. Yes! Okay. Like that? No. It's up to you. Sure ba ka? Yes! Come on! 1, 2, 3! Louder! Sige! I don't know what happened. Ano, nakalimot manday ko nga. Tawaan manday ni. Number. Okay, ko ayan na lang to, yan naghinda na mo dia. Hindi to yun. More! Oh! Okay, it's okay, you're laughing. Okay. Masumpay, pakati ka na mo. Ingon, pakati ka na. Ano pa ka na? Paano dito? Kung sa inyo gusto niya, sige ha. Wala eh. Balik. I don't know what happened. You look like a monkey. Nangatawa mo, no? Ano nangatawa? Nag-isip. Ako baka ko. Wala, good gina ko nila. Nanay mo slide. Minuta, yo dire. Gandong. Patag yun. Oh, kalma ramay dyan si Ima. Dali Imang, Oh, kalma. legit lang ba? Mula ka ganang tubol. Ay, ate Duwang, naunsa naman. Si Lilet, let. Ay,
atong gitaw ng tiguang. Nagdadagsong ko na. Mini slide